Mga pasahero o mga pauli ngadto sa Isla Padung pa nga sakop sa dakbayan sa Lapu-Lapu natanggong nihangwa na tuguti mga kabiyahe ang mga sakyanan tungod sa bagong Samuel. Samtang pabiling ana sa blue alert status ang dakbayan gumikan sa bagyo o ingon man usab sa ilang fiesta. Ani ang report. Sa pantalan sa Angasil sa Barangay Mactan, abtan namo kining mga pasahero padung sa isla. Namasin sila nga adunay sakayan nga mulawig padung sa Ulanggo apan napakya sila tungod kay sirado man ang lukatanan og tiket. Nagpasabot nga wala gyoy pumpboat nga makalawig. Si Lola Florencia mitabok gahapon sa mainland aron magpa-check up sa iyang balatian apan problema niya kon unsaon sa pag-uli. Ingon usab nini ang kahingawa sa uban. Unsa pa man kang orasa dire? Mga alas 5 pa ko sir nya nagpatambal baya ko sir. Unsa man kang orasa ni Arides? Di gahapon naman ko nya nagpatambal ko sa babag ba nya wa ko kasakay kay ning hangyo ko pambot nya wag mapasakay. Ba daan ang kadlawon ra sir alas 4. Unya karon? Ona. Gidilit man nila ang biyahe. Kay naman lagi signal lagi nya unsa may hangyo ninyo? Makadagan lang yung taon na makauli yung mga pasiro karaghanan ni sir. Ay mayor ang uban din nila sigagaol ka na sa mga bata. Ya, tapo ilang uba pamilya was hoybes pang makadagan ang pambot na mapasmo rin na bilin diri. Suma ni Andy Birami ang pangulo sa CDRRMO nga mas daghan ang natanggong dito sa isla nga buot motabok sa mainland aron mamista. So natay 24 hours monitoring ang natay standby nga mga resources atong ambulansya nya atong gi-monitor kanunay ang ganing atong mga pantalan sa within sa AOR sa Lapu-Lapu. Blue alert gihapon ang syudad sa Lapu-Lapu tungod sa bagyong Samuel. Lakip sa mapiktuhan mao ang kutay sa mga kalihukan sa fiesta sa syudad. Apan napangandama na sa mga opisyal ang posibleng epekto sa bagyong Samuel. So far natay incident command post diri ibabaw sa kaning atong stage sa Plaza Rizal unya as per plan natay gibutang sa ang public assistance desk sa police